Si Pablo sa atubangan ni Felix ug ni Drusilla. Gawa Kapitulo 24 versikulo 24 hanggang 27. Paglabay sa pipila ka adlaw mibalik si Felix ug giuban niya ang iyang asawa nga si Drusilla nga usa ka Hudyo. Gipatawag niya si Pablo ug naminaw siya sa iyang pagsaysay mahitungod sa pagtuo kang Kristo Jesus. Apan sa dihang nagsulti na si Pablo mahitungod sa matarong nga pagkinabuhi, sa pagpugong sa kaugalingon, ug mahitungod sa palaabuton nga adlaw sa paghukom, nahadlok si Felix ug miingon siya kang Pablo, husto na lang una ka na. Ipatawag ko na lang ikaw pag-usab kon may panahon ako. Kanunay niya nga ipatawag si Pablo ug makigsulti siya ni ini kay nagpaabot siya nga hatagan ni Pablo og kwarta. Human mo labay ang duha ka tuig, gipulihan si Felix ni Porcio Festus sa pagkagobernador. Tungod kay gusto ni Felix nga magustuhan siya sa mga Hudyo, gipasagdan niya si Pablo sa prisohan.